Mag-ampo ta? Among balaan og maluluyon nga Amahang Dios nga naghigugma kanamo sa katapusan ni ining panahon nga gitakda sa Dios ang kalibutan na himong masaba ug puno sa sala. Busa kini usa ka delikado nga kalibutan diin wala kami nahibalo kung unsa ang mahitabo sa usa ka adlaw. Nagpasalamat mi sa imong dakong grasya o Dios. Ilabi na sa pagpasabot kanamo sa grasya sa Dios nga nagpuyo nini nga kalibutan ug naghatag kanamo og kinabuhing dayon ug paglaom ug nagtabang namo nga magkinabuhi isa nabili namong kinabuhi diha sa pulong sa Dios uban sa balaang panagtigom nga gigiyahan sa pulong ug anaa ilalom sa panalipod ug pagmando sa Dios. Niini nga panahon kami nga gitubo sa bililhong dugo sa Ginoo kay mapasalamaton sa imong pagtigom kanamo atubangan kanimo Ginoo nga nagdayeg sa imong dakong grasya ug gugma nagtuon sa pulong ug nakig-ambit sa balaang panagtigom uban sa Ginoo. Niini nga panahon tan-awa pag-ayo ang matag usa kanamo. Kupti kami sa maluluyong mga kamot sa grasya sa Dios, bag-uha ug pagalig-una kami matag adlaw, pinagi sa pulong sa Dios ug sa Espiritu Santo, aron mapanalipdan kami nga dili mahulog sa sala ni ining kalibutan. Palihog giyahi kami nga walay usa kanamo ang mahilayo sa grasya sa Dios. Palihog giyahi kami aron nakasangyaw kami sa ebanghelyo sa among mga pamilya ug silingan nga wala pa maluwas ug daghang mga kalagang maluwas ug gamita kami sa pag-ayo alang niini nga buhat sumala sa imong kabubuton. Palihog ubani ang mga kaisuonan nga naghupot sa ilang pagtuo ug nagpakaylap sa ebanghelyo bisan sa lisod nga mga sitwasyon sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa grasya sa Dios, sa pulong sa Dios ug sa gahom sa balang espiritu aron sa pagtabang kanila sa pagpamatuod sa ebanghelyo sa Ginoo nga mas maisugon ug aron sa paggiya sa daghang mga kalag ngadto sa Ginoo ug aron sa pagtuman sa buhat sa kaluwasan sa Dios. Palihog panalangini ang mga masakiton ug huyang pinaagi sa paghatag kanila og dugang nga kusog sa pagkinabuhi sa nahibili nilang kinabuhi sa pagkamasulundon ug pag-alagad sa Ginoo. Busa Ginoo, ikaw nga naghatag kanamo sa mga pulo nga among gikinahanglan sa hustong panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga among paggalaktan. Kami nagampo nga ang balaang espiritu mutugot kanamo nga masabtan ang mga pulong nga gustong ipadayag sa Ginoo kanamo. Ug ang pulong sa Dios ang modumala ug mugiya sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing ug tagsa-tagsa nga kinabuhi. Kami nagsalig kanimo Ginoo sa tanang mga butang ug kini among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong tan-awon ang Biblia sa Juan Kapitulo 3. Atong basahon ang Juan chapter 3 verse 16 to 17. Juan chapter 3 verse 16 kutob 17. Juan chapter 3 verse 16 ug 17. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niyang iyang anak nga ugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang Dios wala magpaanhi sa iyang anak sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, kun dili aron ang kalibutan maluwas tungod kaniya. Kutob dinhi. Nagpadayon ko sa pagpaambit kada Domingo bahin sa titulong Ang Buhi ug ang Patay. Adunay mga tawo nga buhi ug ang mga tawo nga patay na sa kalibutan. Ang buhi nga mga tawo makugihon nga nagbuhat kung unsang ilang mahimo dinhi sa kalibutan ug nagkinabuhi nga adunay paglaom ug tinguha diri sa kalibutan. Ang mga patay giputol na sa tanang butang. Mao nga kung adto ta sa sementeryo, diin ang mga patay kinihilom kaayo, walay away, walay tinguha, ug walay paglaom.
walay paglaom didto. Bisan pa niana, ang Biblia dinhi wala magpasabot og pisikal nga buhi ug patay, kundili nagtudlo bahin sa espirituhanong buhi ug patay. Ang Biblia nagpadayag nga sa higayon nga si Adan misupak sa pulong sa Dios, ang iyang kalag namatay, ug ang matag makasasala nga natawo diha kang Adan espirituhanon nga patay. Sa dihang atong nasabtan ang grasya sa Dios ug naluwas, ang atong mga kalag nga namatay na sa kalapasan ug sa mga sala na banhaw busa sa mata sa Dios. Ang mga naluwas kay espirituhanong buhi, apan ang mga dili luwas kay espirituhanong patay. Ang buhi diha sa espiritu mahimong mabuhi alang sa kabubuton ug himaya sa Dios pinaagi sa pulong sa Dios. Apan ang patay sa espiritu walay nahibal-an, wala makaila sa Dios, ug walay kapilian gawas sa pagkinabuhi alang sa walay pulos nga mabutang sa kalibutan. Busa sa Roma 6:11, sa ingon ni ana, isipa usab ninyo ang inyong kaugalingon nga mga patay ngadto sa sala, apan mga buhi kamo ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Gingon nga kita usab namatay sa sala uban ni Jesus nga namatay sa krus. Nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Ang pagkamatay ni Jesus alang sa atong mga sala, diin kita kinahanglan nga mamatay sama sa akong kaugalingong kamatayon. Patay kita sa sala, ug ang Biblia nag-ingon, apan mga buhi kamo ngadto sa Dios. Buhi na kita karon alang sa Dios. Ang nabilin nga adlaw sa atong kinabuhi karon alang sa pagkinabuhi sa Dios. Busa sa Biblia, ang buhi o ang mga naluwas nga mga Kristohanon mao ang gitawag nga espirituhanon nga buhi, ug ang kinabuhi sa mga buhi sa espiritu siguradong hingpit nga lahi sa kinabuhi sa mga patay sa espiritu. Busa ang kinabuhi sa usa ka luwas nga Kristohanon mahulagway nga kinabuhi sa usa ka buhi nga tawo. Busa kinahanglan nga magpadayon ta sa pagtuon kung unsang Kristohanong kinabuhi o magkinabuhi sama sa luwas nga tawo. Sa ikaduhang Korinto 13:5, sutaan ninyo inyong kaugalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo, sulayi ang inyong kaugalingon. Bisag pa nga gitawag og pagtuo, adunay mga pagtuo nga gila sa Dios ug katong mga wala gila sa Dios. Daghang laing-laing mga pagtuo sa Biblia. Bisan pa nga gitawag og pagtuo, apan adunay patay nga pagtuo. Sa Santiago chapter 2 verse 18, apan magaingon ang usa ka tawo, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ipakita mo kanako ang imong pagtuo nga walay mga buhat, ug ako magpakita kanimo sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Buot pasabot nga kung ikaw adunay pagtuo, kini gipadayag pinaagi sa mga buhat. Apan kung ikaw moingon nga ikaw adunay pagtuo, apan walay bisan unsang mga buhat pinaagi sa pagtuo, kini sama sa Santiago 2:26, kay maingon nga patay ang lawas nga bulag sa espiritu. Mao man usab ang pagtuo nga bulag sa mga buhat patay man. Kini tungod kay adunay mga tawo nga nag-ingon nga sila adunay pagtuo apan walay bisan unsa nga buhat. Ug ang pagtuo mao ang pagtuo apan sa ikaduhang Timoteo 3:8, mga sinalikway mahatungod sa pagtuo. Kini nag-ingon nga adunay pagtuo usab nga gisalikway. Nag-ingon sila nga sila adunay pagtuo apan gisalikway nila ang ilang konsensya. Kung atong makita sa unang Timoteo chapter 1 verse 19 nga nagbantay sa pagtuo ug sa maayong kaisipan nga gisalikway sa uban ug nangalunod sila mahatungod sa pagtuo. Kung ang usa ka barko maguba sa dagat, kini malunod. Sila nag-ingon nga aduna sila'y pagtuo, apan wala sila'y maayo nga konsensya. Kung kita niluwas na, kita makabaton og maayong konsensya. Ang mga tawo sa kalibutan adunay konsensya, apan tungod kay kini usa ka konsensya nga mibiya sa Dios, sila dili makahimo sa kabubuton sa Dios, ug dili sila makaila og tarong sa Dios pinaagi niya nga konsensya. Apan kung ang usa ka tawo makabuhat og sala, ang iyang konsensya mahimong hugaw. Mao ang Biblia nag-ingon nga manhid ang imong konsensya. Busa bisan kung sila makahimo og sala, sila walay pagbasol. Sa sinugdanan mahimong mubati sila og gamay nga pagbasol. Apan sa dihang ilang balikon ang sala, ang pagbasol mawala, manhid na ang konsensya. Ang tawo nga nag-angkon nga siya adunay pagtuo apan walay mayong konsensya maoy usa ka tawo nga adunay pagkaguba sa barko sa ilang pagtuo.
Adunay usab mga tawo nga nag-ingon nga sila adunay pagtuo ug nagtuon sa Biblia, apan wala makasabot sa kamatuoran. Sa ikaduhang Timoteo 3:7, nga sa gihapon na nagtuon apan dili gayud makakab-ot sa pag-ila sa kamatuoran. Aduna kini nga pulong sa ikaduhang Timoteo. Ang pagtuo niining tawhana walay pulos nga pagtuo. Mga sinalikway mahitungod sa pagtuo. Aduna usab daghang laing-laing mga pagtuo. Busa unsaon nato pagsulay sa atong kaugalingon kung kita naaba sa pagtuo. May bala nato kung kita adunay sakit pinagi sa pag-adto sa ospital ug magpa-eksamen. Busa unsaon nato pagsulay sa atong pagtuo pinagi sa unsa? Syempre, pinagi sa pulong sa Dios. Busa sa Roma chapter 10 verse 17, sa ingon niini ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog ug ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. Ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog sa Chinese nga pinulungan, ang pulong nga pagtuo nagpasabot nga tawo ug pulong tawo ug pulong. Ang pagtuo mao kung ang usa ka tawo modawat sa pulong sa Dios. Mahimo nimong susihon ang imong kaugalingon pinaagi sa pulong sa Dios. Sa dihang kita naluwas ta pinaagi sa pagtuo ug nasabtan ang grasya sa Dios. Kung kita luwas na, ang atong panghunahunaan naman nga mausab, wala nay mahimo gawas sa pagbag-o. Kung nagtanom mo og binhi, kini moturok, motubo ug mamunga. Sakto ba? Ang usa ka tawo nga adunay kinabuhi naluwas na. Busa gingon nga ang kinabuhi sa Dios natanom kanako. Sa Marcos chapter 4 verse 28, ang yuta sa iyang kaugalingon nagapamunga ang nahuna ang gitip, unya ang uhay sa humaniana ang matimgas nga lugas sa uhay. Ang tulo ka yugto sa pagtubo gitawag nga tulo ka yugto sa atong Kristohanong kinabuhi. Busa adunay natural nga pagbago kung adunay kinabuhi. Ang naluwas nga tawo nahigugma sa Dios tungod kay nasabtan niya ang gugma sa Dios. Tungod kay nahigugma siya sa Dios, ginatuman niya ang pulong sa Dios. Tungod kay gihigugma nato ang Ginoo, gihigugma sab nato ang atong mga brothers ug sisters. Tungod kay gihigugma nato ang Ginoo, wala nato higugma ang kalibutan. Tungod kay gihigugma nato ang Ginoo, gidumta nato ang kadautan niining kalibutana. Kadtong adunay kinabuhi, nagkinabuhi sumala sa balang espiritu, adunay pagpamatuod sa Biblia bahin sa ilang kausaban. Apan wala ka na magpasabot nga sigayon nga makadawat ka sa kaluwasan, ang imong kasing-kasing hingpit nga nausab ug ikaw nahimong sama sa usa ka anghel. Sama sa binhi nga gitanom ug kini motubo, matulog sa gabii ug mumata sa buntag ang nagtanom. Ug sa paglabay sa panahon, kini mogitib ug motubo ug mamunga. Adunay pagbag-o niini. Busa samtang na nagtigom kita nga nagampo, nagdayig ug nagtuon sa pulong, nagtuman ug nagalagad, ang atong mga kasing-kasing mausab nga mas labaw ug labaw pa. Atong nadawat ang gugma sa Ginoo, ang iyang kinabuhi, ang iyang balaang espiritu. Ang iyang kasing-kasing puno ug ang kasing-kasing sa naluwas mahimong sama sa Ginoo. Sa Filipos chapter 2 verse 5, batunin ninyo kini nga hunahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. Sa dihang ikaw makadawat sa kinabuhi ni Jesus, kinahanglan usab nimong madawat ang iyang kasing-kasing. Ug sa Galatia chapter 4 verse 19, mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit, hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Ang mga inahan nag-anto sa pagpanganak ug kinahanglan nilang atimanon pagmaayo ang ilang mga anak. Adunay proseso sa pagpadako sa mga bata nga himsog. Kinahanglan sila nga palambuon ug tudluan sila sa ilang panghunahuna ug sa ilang mga kinaiya. Bisan pa man, ang mga taga-Galacia naluwas na apan adunay sayop tungod kay ang hulagway ni Kristo wala matawo diha kanila. Busa si Apostol Pablo wala lamang nagsangyaw sa ebanghelyo dito sa Galacia aron sila maluwas, kundili na sinati usab niya ang kasakit sa pagpanganak hangtod nga si Kristo matawo diha kanila. Aduna siya gisulti niini. Ang hulagway ni Kristo kinahanglang anam-anam nga matawo dinhi kanato ug unya ang atong kasing-kasing ug kinaiya mahimong mas labaw ug labaw pa nga sama ni Kristo. Sama sa kasing-kasing ni Kristo.
Sa ikaduhang Pedro chapter 1, maangkon nimo ang kinaiya sa Dios, ang pagka-Dios ni Kristo. Sa Mateo 5:48, busa mamahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Sa unsang paagi ang mga tawo mahimong hingpit sama sa Dios? Unsaon? Pagkabalaan og kahingpitan sa Dios. Ang Dios wala magsulti sa iyang katawhan nga nakadawat sa iyang kinabuhi nga mahisama kanako. Busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Giingon dinhi nga anam-anam kitang nausab o ang atong unod mausab ngadto sa mahimayaong lawas sama sa Ginoo sa panahon nga siya moabot. Adunay proseso. Ang ulod adunay 7 ka tuig nga proseso aron mahimong sikada. Anam-anam, human sa 7 ka tuig, tangtangon nilang ilang panit ug mulupad isip usa ka bug-os nga sikada. Bisan sa mga alibangbang, nagsugod sila isip usa ka ulod. Adunay pipila ka mga proseso. Atong tan-awon ang mga ulod sa mga gamot sa sagbot duol sa suba. Sila mopatingog sa ilang mga paku ug mulupad sama sa usa ka bug-os nga alindanaw. Adunay mga proseso. Mao nga kinahanglan nga anam-anam nga matawo kanato ang hulagway sa Ginoo. Sakto ba? Sa diha nga ang Ginoo moabot pag-usab dinhi sa kalibutan, sa Filipos 3:21 nga magaumol pagbago sa lawas sa atong pagpaubos nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya. Ang lawas nga anaa kanato ordinaryo ug ubos lamang. Apan kini mausab ngadto sa usa ka mahimayaon ug balaan nga lawas sama sa Ginoo. Dili kita makabarog atubangan sa Dios uban sa atong lawas karon. Apan iya kining pagabag-uhon. Kung kinsa ang makapagabag-o sa usa ka ngil-ad nga ulod ngadto sa usa ka matahom nga alibangbang, mahimo usab dinhi kanato ang sama niini sa walay pagduha-duha. Sumala sa pagbuhat diin siya makahimo bisan sa pagsakop sa tanang mga butang adto sa iyang kaugalingon. Ang atong ubos nga lawas pagabag-uhon. Iyan ang gigahin nga kita pagabag-uhon, pinaagi sa gahom nga mao ang nagbuhat ug nagmando sa tanang binuhat. Pagkatalagsaon nga usa ka tawo nga naluwas, mahimong sama sa mga alibangbang. Kita namatay na sa sala apan buhi sa Dios. Kita namatay niini nga kalibutan apan buhi alang sa balaang himaya sa Dios. Karon ang atong kinabuhi alang sa himaya sa Dios. Ang kaluwasan ang nagbag-o sa direksyon sa kinabuhi sa usa ka tawo. Sama sa direksyon nga padulong sa imperno ug mahimong mausab padulong sa langit. Sakto ba? Kadtong nahadlok sa Ginoo mosaka sa langit sama sa agila nga mituybo pinaagi sa pako. I'm pressing on the upward way. New heights I'm gaining every day. Ang atong kasing-kasing mituybo ngadto sa Dios sa langit. Busa kinahanglan natong masabtan kini ug makabaton og pagdayig isip usa ka tawo nga nagkinabuhi ngadto sa Dios. Bisan pa nga ang atong kinabuhi dinhi sa yuta ubos, kabus ug makaluluoy, angay natong ipasigarbo nga kita mga anak gihapon sa Dios. Dili nato kini ikinahanglang ikaulaw tungod kay kini gitagana sa pagsulod sa iyang himaya ug walay katapusang gingharian. Busa sa hilisgutan nga ang buhi ug ang patay, akong ipaambit ang pulong sa Dios nga ang pagkinabuhi nga usa ka Kristohanon mao kadtong naghalad sa iyang gugma ngadto sa Ginoo. Busa atong gitan-aw ang bersikulo sa Juan chapter 3 verse 16 nga maoy usa ka paborito nga bersikulo sa mga Kristohanon. Bisan ang mga dili magtutuo na hibalo niini nga bersikulo. Wala pa ko makasinati nini kaniadto apan nakadungog ko sa pipila ka mga tawo nga nag-ingon nga samtang adunay imigrasyon sa laing nasod, sila gipangutana kung unsang ilang relihiyon. Sa dihang mitubag sila nga sila mga Kristohanon, gipangutana usab sila kung unsa ang ilang paboritong bersikulo. Ug kadtong namakak nga sila mga Kristohanon, tungod kay maskin kausa wala pa sila makabasa sa Biblia, nasakpan sila nga sila ng limbong. Sama niining Juan 3:16 kini paborito nga bersikulo nga kumutubag ang mga tawo ug Juan 3:16 sila giila nga mga Kristohanon.
Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Ang pagkigugma sa kalibutan mao ang paghigugma sa tanang tawo dinhi sa kalibutan. Sa Juan chapter 1 verse 29, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Ug ang sala sa kalibutan nagpasabot sa sala sa tanang tawo sa tibuok kalibutan. Unsa man ang gipasabot sa Dios sa iyang pag-ingon nga ang gugma sa Dios alang sa kalibutan, bisan pa nga gigugma usab niya ang iyang mga binuhat sama sa mga tanom ug mga mananap. Ang espiritu sa tawo ang gibuhat sa hulagway sa Dios. Ingon sa Isaías chapter 38 verse 17, apan ikaw adunay gugma sa akong kalag, giluwas mo kinigikan sa gahong sa kadunuton. Sa iyang gugma alang sa atong mga kalag, ug siya nahigugma sa matag tawo niini nga kalibutan nga managsama. Unsa kadako ang gugma sa mga ginikanan sa ilang mga anak. Bisan unsa pa kadako ang gugma sa mga ginikanan, ang gugma sa Dios mas labaw pa sa gugma sa mga ginikanan. Sa Isaías 49:15, malimot ba ang usa ka babayi sa iyang masuso nga bata nga dili siya magabaton og kaluoy sa anak nga lalaki sa iyang taguangkan, o kini sila mahikalimot tingali apan ako dili gayud makalimot kanimo. Ang inahan mahimo makalimot sa iyang anak, mahimo sab niyang budhian ang iyang anak. Apan ang Dios dili makalimot kanato ug siya dili magbudhi kanato. Unsa katalagsaon kini nga pulong, mas gihatagan og bili ug gimahan sa Dios ang tanang kalag. Busa ang Dios nahigugma sa tanang tawo niini nga kalibutan ug walay pinalabi. Kung masabtan nato kini nga gugma, ang maluwas mao ang pagsabot sa gugma sa Dios. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga ugtong. Yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Adunay daghang mga bersikulo sa Biblia, apan ang labing katingalahang bersikulo mao ang Dios nahigugma kanako. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug yuta nahigugma kanako. Nahibalo siya kung unsa ko ka makasasala. Nahibalo siya kung unsa ko kahuyang. Apan ang Dios nahigugma kanako. Siya miingon nga siya nahigugma kanako. Busa unsa ang kondisyon nga gikinahanglan kanako? Sa mga awit 144:3, O Jehovah, unsa ba ang tawo nga ikaw magmantinogdanon man kaniya, kung ang anak sa tawo nga ikaw nagapamalandong man kaniya? Unsa bang tawo nga ikaw nagmatinugdanon man kaniya, kung ang anak sa tawo nga ikaw nagpamalandong man kaniya? Kung nahigugma ta sa ka tawo, kanunay natong ginahuna ang maong tawo, ug gihatagag bili ang maong tawo sa atong kasing-kasing, sakto ba? Ngano ang Dios nga si Jehovah nga naglalang ug nagmando sa langit ug yuta, naghuna-una pag-ayo sa makasasala nga mahimo man nga iya ra kining pasagdan. Unsa man ako aron pagahigugmaon ako sa Dios. Atong pangutanon ng Dios. Sa Isaías 49:5, kay ako dungganan sa mga mata ni Jehovah, kita halang don. Sakto ba? Sumala sa gingon sa Biblia. Unsa ba ang tawo aron pagkatagdon sa Dios? Nga ang kasing-kasing sa Dios nakatutok kaniya, nga siya nahanumdum kaniya, ug mihatag sa iyang bugtong anak, ug mitugot kang Hesus nga ilansang hangtod sa kamatayon sa krus aron sa pagluwas kanato. Dili kini masabtan sa mga tawo nga mga makasasala sama kanato. Ang Biblia nag-ingon nga kita sama sa ulod. Ingon niya na ang pagigugma sa Dios sa usa ka makasasala sama kanako, nga makaluluoy ug walay bili. Ang iyang bugtong anak nga katumbas sa Dios nga magbubuhat. Ang Dios mismo nagsulob sa hulagway sa tawo aron sa pagluwas kanato ug mianhi siya niining makasasalang kalibutan, nakasinati sa tanang pagsulay ug pag-antos nga giantos sa tanang tawo, mikuha sa sala sa kalibutan ug namatay diin kinahanglan ang mga makasasala mamatay nga makaluluoy. Nakadawat siya og silot sa kamatayon sama sa usa ka makasasala ug gilansang sa krus. Midawat sa tanang kaulaw ug pag-antos, miula sa tanan niyang dugo, ug mitubos sa tanan nakong sala hangtod sa kahangturan. Ug human sa tulo ka adlaw pinaagi sa pagkabanhaw, gipamatud-an ni Jesus nga siya gayud ang Mesiyas. Unya, nagpakita si Jesus sulod sa 40 ka adlaw, mikayab sa langit, ug misaad nga siya mobalik pag-usab, human ang ebanghelyo masangyaw sa tibuok kalibutan.
Ang ebanghelyo miabot kanato, mao nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niyang iyang anak nga ugtong. Unsa kadakong gugma sa Dios? Pananglitan adunay usa ka magtutudlo nga gisagpa ang iyang estudyante sa aping. Unsa kini kasakit? Ug mibalos ang estudyante pinaagi sa pagsagpa sa aping sa magtutudlo sa samang puwersa, sama niini kakusog. Unsaon nato pagpadayag kung unsa kini kasakit? May bal-an ra nato kung sagpaon sabta dili ba? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, mahibaw-an ra nato kini human nato masabtan, dili igo ang mga pulong lamang. Dako nga gugma, kung atong masabtan kini nga gugma, kini talagsaon gayud nga gugma. Kining talagsaon nga gugma aniya kanako, ang pagtuo kang Hesus nagpasabot kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niyang iyang anak nga ugtong. Ang Dios nahigugma kanako pag-ayo nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron mamatay ngadto sa krus. Nga ang bisan kinsa nga mituo kang Hesus, mituo niini nga gugma sa Dios. Daghang tawo ang nagingon nga mituo sila kang Hesus, apan wala sila mituo sa gugma sa Dios. Daghang mga tawo ang nakaila sa Dios, apan wala sila makasabot sa gugma sa Dios. Ako ingon usab niini sulod sa kapin na pulo ka tuig. Syempre nagstorya usab kami bahin sa gugma sa Dios, nag-awit usab kami niini. Apan wala gihapon ko kasabot niini ni atong panahona. Ang pagtuo kaniya mausab ang pagtuo sa iyang gugma. Ang pagtuo mao ang pagpasabot sa gugma sa Ginoo. Busa sa Roma 5:8 nga sa mga makasasala pa kita, apan ang Dios nagpasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato. Nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Sa dihang kita makaluluoy nga mga makasasala, sa dihang kita misupak sa Dios ug sa iya mga kaaway, si Kristo namatay alang kanato. Nasabtan ba ninyo? Kinsa ang mahimong mamatay alang sa usa ka makaluluoy nga makasasala alang sa usa ka kaaway? Apan ang Dios nagpasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato. Si Kristo namatay tungod kanato. Nagpasabot nga gipadayag sa Roma 5:5 ang gugma sa Dios gibubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Sa dihang atong nasabtan ang gugma sa Dios, ang balang Espiritu mipasabot kanato. Gibubo sa Dios ang iyang gugma sa atong mga kasing-kasing sama sa tubig. Dili bakit katingad ani? Busa ang gugma mao, ang tanan nga motuo kaniya dili mawala, kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Kung ang makasasala nga kinahanglang mamatay, nahimong nasabtan ng grasya. Kabahin sa grasya, ang pagsabot sa gugma sa Dios mao ang pagsabot sa iyang grasya. Kung masabtan nato kini, kita mituo niini. Kung mutuo kita niini, kita mga makasasala nga kinahanglang mamatay, dili mawala kun dili makabaton si kinabuhi nga walay katapusan. Ako naluwas na, ako adunay kinabuhing dayon. Kini managsama ang kahulugan, kay ang Dios wala magpaani sa iyang anak sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, kundi aron ang kalibutan maluwas tungod kaniya. Ang hinungdan nganong gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili aron sa paghukom niini nga kalibutan, kundi aron sa pagluwas kanato. Busa sa ebanghelyo ni Juan 3:18, ang mutuo niya dili hukman sa silot. Nganuman, ang silot nga angay natong madawat, nadawat na sa Ginoo dito sa krus. Ang tawo nga mituo niini dili na makadawat og silot. Apan ang dili motuo kaniya ginahukman na sa silot, kay siya wala motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Alang sa usa ka tawo nga dili magtotoo, ang pagkawalay pagtuo usa ka sala nga adunay silot. Nahibalaan ba ninyo ni? Walay bisan unsang sala nga dili matubos pinagi sa krus ni Jesus. Moral nga sala batok sa balaod. Apan walay laing paagi sa pagtubos sa sala sa pagsalikway niya ng dakong gugma. Ang dugo lamang ni Jesus ang makatubos sa atong mga sala. Apan kung dili nimo tuuhan ang maong dugo, unsa ang makatabos ni ana nga sala? Ang dili mo tuo kaniya gihukman na sa silot, kay siya wala mo tuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Nagpasabot kini nga ang pagpatuman sa kamatayon wala pa nabuhat, apan ang silot nga kamatayon gimando na. Kun mao, unsay angay natong buhaton? Kung kita naluwas, kita gawas no nagikan sa silot sa kamatayon. Busa karon ako nagtinguha sa pagsulti kabahin sa gugma sa Dios. Sa Ebanghelyo ni Juan, chapter 15, verse 13, gugma nga labaw ni ini, wala kang bisan kinsa, nga ang usa ka tawo naghatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Kamo mao nga ako mga abyan.
kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Walay gugma nga labaw pa sa paghatag sa kinabuhi alang sa higala nga kamatyonon. Giluwas sa Ginoo ang mga makasasala sama kanato aron mahimong iyang mga higala. Mao kini ang hinungdan nganong namatay siya alang kanato. Nasabtan ba? Kamo ang akong mga abyan, kung magbuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Ang pamatuod nga ang Ginoo sa kahigala nga namatay alang kanako, gipamatud-an sa Ginoo nga nagtuman sa pulong sa Dios. Busa, gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa, nga ang usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Walay bakak sa maong dapit diin siya namatay. Atong tan-awon sa Efeso chapter 2 verse 4 kutob 5. Chapter 2 verse 4 kutob 5 atong dunganon sa pagbasa. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato. Bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo. Pinaagi sa grasya naluwas kamo. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma, diin siya nahigugma kanato. Ang pagkamaluluyo nagpasabot sa grabe nga iyang kaluoy. Bisag mo patay ko og usa ka gatos ka tawo, sa dihang ang maghuhukom mangutana. Aduna ba kay ikasulti? Pasaylo ako, palihog maluoy ka nako. Dili ta makaingon ni ana, human makapatay og usa ka gatos ka tawo, nangayo siya kaluoy sa maghukom. Niini nga kalibutan, kana nga tawo dili mapasaylo. Mipatay siya ug mga tawo unya karon gusto niya nga siya pasayloon. Apan, sa Lucas chapter 18, apan ang maniningil sa buhis nga nagtindog sa layo, dili nga nibuot bisan lamang sa pagyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit, kun dili hinunuan nagapamukpok sa iyang dughan nga nagaingon, O Dios, maluoy ka nako nga makasasala. Nagapamukpok sa iyang dughan. Sa verse 11, ang Fariseo nagtindog og nag-ampo sa ingon niini sa iyang kaugalingon, O Dios, nagpasalamat ko nimo nga dili ako ingon sa ubang mga tawo nga mangingilog, dili mga matarong, mga mananapaw, ug dili usab ingon niini nga mininingil sa buhis. Nagpuasa ako sa makaduha sa semana, nagbayad ko sa ikapulo sa tanan akong kita. Tinuod nga matarong ang Fariseo. Apan dili siya mahimong hingpit atubangan sa Dios. Tungod kay ang iyang pagkamatarong dili igo aron madara siya sa langit. Apan ang maniningil og buhis nakahimo og tanang matang sa sala. Busa giunsa niya pagampo? Daghan kaayo kog bugkos nga sala nga angay mo padulong sa impyerno. O Dios, maluoy ka nako, ug ang maniningil sa buhis gipakamatarong atubangan sa Dios. Sa mata sa katawhan kinsang matarong, ang Fariseo o ang maniningil sa buhis? Ang gipakamatarong sa Dios nagpasabot nga nasabtan sa tawo nga siya usa ka makluluoy nga makasasala atubangan sa Dios ug sa mituo kang Hesus. Sa Hesus namatay alang sa mga makasasala. Busa giisip sa Dios kini nga pagtuo ingong pagkamatarong. Ang usa ka tawo gipakamatarong dili tungod sa iyang pagkamatarong, kun dili tungod kay ang Dios naghatag kanato sa iyang pagkamatarong. Sa dihang kita mituo nga gipasaylo ni Jesus ang tanan natong sala, ang pagkamatarong ni Jesus gihatag kanato. Si Jesus maoy hingpit nga matarong nga tawo, iyang gituman ang tanang mga sugo. Ang Dios naghatag kanato ni ana nga pagkamatarong. Sa ikaduhang Korinto 5:21, siya nga wala makailaw sala, gipakasalaan siya tungod kanato. Si Jesus namatay alang sa atong sala ug naghatag sa pagkamatarong sa tanan nga mituo niini nga kamatuoran. Kini mao ang pagkamatarong ni Kristo, giwagtang sa Ginoo ang akong sala. Ug ang iyang pagkamatarong gihatag kanako, ang atong kapalaran na usab kini talagsaon.
Busa ko nasabtan niya nga siya makasasala ug nagampo aron siya kaluyan sa Ginoo, ang Ginoo maluy kaniya. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato. Usa kini kadakong gugma nga naluoy kanato. Sa dihang si Jesus gilansang sa krus, adunay mga tawo nga nagbiay niya. Unsa ang giampo ni Jesus? Si Jesus miingon ba? Dios laglaga sila? Si Jesus miingon, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila manghibalo sa ilang gibuhat. Si Jesus nag-ampo alang sa kapasayloan sa mga sala, niadtong naglansang ug nagtunglo kaniya. Kini mao ang gugma nga adunay kaluoy sa mga makasasala. Pagka makaluluoy palandungon nga kadto nga mga tawo mopadulong sa impyerno. Kini mao ang gugma sa Dios. Kini usa ka gugma nga lahi sa gugma sa tawo. Adunay daghang lain-laing mga pulong alang sa gugma sa Griego. Ang gugma taliwala sa maghigala kay gitawag nga philia. Ang gugma taliwala sa lalaki ug babayi kay eros, ug ang gugma taliwala sa pamilya kay storge. Apan ang pulong nga nagpasabot sa gugma sa Dios kay agape. Gugma nga agape, gugma sa Dios, kini walay kondisyon, kini walay katapusan, kini balaang gugma. Ang gugma sa Dios, gugma nga agape. Gugma nga agape, walay katapusan, balaan nga gugma. Kini ang gugma sa Dios. Ang gugma sa tawo adunay sagol nga pagpakaaron ingnon. Ang gugma taliwala sa mga tawo adunay kondisyon ug kalkulado. Dili kini balaan nga gugma. Ang gugma sa tawo adunay sagol nga pagpakaron ingnon. Ang gugma taliwala sa mga tawo adunay kondisyon ug kalkulado. Dili kini balaan nga gugma. Kini usa ka gugma nga adunay sagol nga bakak ug pagpakaaron ingnon. Bisan pa niana, ang gugma sa Dios usa ka walay kondisyon nga gugma nga labaw sa atong imahinasyon. Busang Biblia nag-ingon, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato. That great love brings joy to my heart. Great love, great love. It gives peace to my heart. Great love, dakong gugma. Ang maong gugma miabot kanako, kini talagsaon gayon. Kini miabot kanako, kini talagsaon. Tungod sa iyang dakong gugma, bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita og kinabuhi uban kang Kristo. Pinagi sa grasya sa Dios naluwas kamo. Gihatagan kita sa Dios og gugma. Busa ang gugma sa Dios mao ang tinubdan sa atong kaluwasan. Kung wala ang gugma sa Dios, dili kita maluwas. Sakto? Ang gugma sa Dios mao ang tinubdan sa atong kaluwasan. Kung walay gugma sa Dios, dili ta maluwas, dili ba? Ang gugma sa Dios mao ang tinubdan sa atong kaluwasan. Busa sa unang Juan chapter 4 verse 9, niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato, nga gisugo sa Dios ang iyang bugtong nga anak nganhi sa kalibutan, aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Ang gugma sa Dios gipadayag kanato. Sa Jesus mao ang espiritu sa gugma sa Dios. Iyang gipadayag ang gugma sa Dios kanato aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Sa Jesus namatay sa krus aron sa pagluwas kanato. Aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Niini ana ang gugma, dili nga kita nahigugma sa Dios, kundi dili nga siya nahigugma kanato. Ug gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Sa unang Juan chapter 4 verse 10. Nahimo kitang mga kaaway sa Dios tungod sa sala apan gipasiguli kita sa Dios pinaagi kang Jesus. Busa sa unang Juan chapter 2:2 ug siya maong halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala ug dili lamang tungod sa ato kundi dili usab tungod sa iya sa tibuok nga kalibutan. Ang hinungdan ngano ang tawo nga wala mituo kang Jesus nahimo mga kaaway sa Dios dili tungod sa ilang mga sala, kundi dili tungod kay wala sila mituo kang Jesus. Adunay usa ka tawo nga adunay dakong problema, apan laing tawo ang nasulbad ang problema ug nasulbanan nako ang tanan. Busa karon pakigdait uban kanako, mitanyag siya nga nakiklamano apan dili kini kinahanglan ug mibiya siya.
Unsa ang mahitabo kung kini mahitabo? Ang usa ka gamhanan nga nasod nagpasaylo sa sayop sa usa ka mahuyang nga nasod. Karon, maghimo kita og kasabutan sa kalinaw. Apan ang mahuyang nga nasod miingon, dili na kinahanglan makig-away ko kanimo. Unsay mahitabo karon? Ang mahuyang nga nasod mawala. Si Jesus mao ang bayad dili lamang sa atong mga sala, kundi alang usab sa mga sala sa tibuok kalibutan. Busa talag sa unang gugma sa Dios. Atong tan-awon kadiot sa unang Juan chapter 4 verse 16. Unang Juan chapter 4 verse 16. Unang Juan chapter 4 verse 16. Atong basahon. Ug kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato. Ang Dios mao ang gugma, ug ang magapabilin sa gugma, magapabilin sa Dios. Ug ang Dios magapabilin diha kaniya. Ug kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato. Unsay atong nasabtan gikan sa Biblia? Atong nasabtan ang gugma sa Dios. Ug kita nakaila sa mituo sa gugma sa Dios alang kanato. Ang Biblia mao'y usa ka sulat sa gugma nga nagrecord kung unsa kadako ang gugma sa Dios nato. Lisod tuuhan nga ang usa ka taas ug halangdon nga tawo miingon nga siya nahigugma sa usa ka ubos ug makasasala. Apan ang Biblia nagingon, ug kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato, ang Dios gugma. Karon kung kita nahibalo niini, kita motuo niini. O kita nahibalo og mituo sa gugma sa Dios alang kanato, atong nahibal-an og gituuhan. Sa Juan 17:3, ug mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan, nga sila makailaon ta kanimo ang usa lamang ka Dios nga matuod, ug kaniya nga imong gisugo nga mao si Jesucristo. Pinaagi sa Biblia atong nailhan ang Dios ingong magbubuhat, ang Dios nga nagmando sa kasaysayan, ug ang hingpit nga Dios, ug ang pagkaila kang Jesucristo nga gipadala sa Dios mao ang kinabuhi nga dayon. Ang pagkahibaluban ang kasiguruan ug ang pagtuo nga adunay kasiguruhan kay susama nga butang. Imposible nga mosalig sa usa ka tawo nga wala ka makaila. Sa unsang paagi ta motuo sa dili makita nga Dios, ang Biblia naghatag kanato og mga tubag bahin sa kung kinsa ang Dios ug kung nganong mianhi si Jesus nini nga kalibutan. Ang paghibalo o pagtuo sa Dios ug ni Jesus pinagi sa Biblia mao ang kinabuhing dayon. Sa niagi ako nag-Bible seminar sa Pohang City. Niadtong panahon na nailhan ko ang usa ka diakonosa nga mitambong sa ubang simbahan. Tungod kay ang usa ka babayi dili mahimong usa ka ansyano sa simbahan, ingon nga usa ka lagda. Busa siya nahimong usa ka diakonosa sa simbahan. Butan siya og medyo tambok. Apan siya miingon, tingali imuhang mga miyembro murag mapihitason kay matud pa nila luwas na sila ug gipakatawo pag-usab. Ug sa diha nga kami adunay panahon aron sa pag-counseling kaniya, ako nangutana kaniya sa ingon niini. Pag-counseling, ako nangutana kaniya sa ingon niini. Ma'am, nakaila ba ka sa Dios? Unya mitubag siya, "Oh, syempre ako nakaila dili lamang sa Dios kun dili usab kang Jesus." Ug nangutana ko pag-usab, "Gituuhan ba nimo kana?" "Oo, ako sigurado nga mituo ni ana." Ug gipangutana ko siya pag-usab, "Gihigugma ba nimo siya?" Siya mitubag, "Oh, syempre, gihigugma nako siya." Busa ako siyang gipangutana niadtong higayuna, "Unsa kadako ang imong gugma kaniya?" "Andun na ba kay anak?" Siya mitubag, "Oo, ako adunay tulo ka anak nga lalaki. Ang usa kay professor sa kolehiyo, ang usa kay doktor, ang usa kay sundalo." Ug gipadako niya sila og tarong. Ug gipangutana ko siya sumala sa Biblia sa Mateo chapter 10 verse 37. Ang nagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako dili takos kanako. Ug ang nagugma sa anak ka lalaki kun sa anak sa babayi labi pa kanako dili takos kanako. Gigugma ba nimong Ginoo labaw sa imong anak? Apan wala siya motubag. Mga pipila kay gayon wala ko makasabot niini. Hakog ba ang Dios? Gihangyo niya nga siya ang atong higugmaon. Sa tinuod lang dili na ko mahigugma ang Ginoo labaw pa sa akong anak. Oo, siya matinud-anon. Busa gitubag nako siya, "O tinuod, kay hangtod karon wala pa nimo masabti ang gugma sa Dios." Wala gihapon nimo nasabtan og klaro ang gugma sa Dios kung sa unsang paagi higugmaon ng Dios labaw pa sa imong mga anak.
Ang nahigugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako dili takos kanako. Unsa ang gugma? Unsay buot ipasabot sa dili takos kanako. Ang gugma sa Dios kanato mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron mamatay alang kanato. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga tigla lang ngadto sa kamatayon sa krus aron maluwas kita. Mao kana ang gugma. Kung atong masabtan kini nga gugma, natural kaayo nga higugmaon nato siya labaw pa sa atong mga ginikanan, igsuon, anak nga lalaki, anak nga babayi o sa atong kinabuhi. Pananglitan, nagbilin ko kwarta sa usa ka tawo ganihang buntag. Kini 2 million pesos palihog ang pingi hangtod sa gabii. Inig uli nako karong gabii, kuhaon nako kini. Busa gibilin nako niya. Pag uli nako pagabii ako mingon palihog ibalik nako ang kwarta. Apan 1 million pesos rang iyang giuli. Nagbilin ko og 2 million pesos apan nganong 1 million pesos rang imong gihatag nako. 1 million pesos ang bayad sa pag-amping nako sa imong kwarta. Unya, muhawa ba ko og moingon og salamat? Siya kawatan, dili ba? Kinahanglan ako siyang ingnan, dili kini sakto. Kinahanglan niyang iuli ka nako ang 2 million pesos. Kinagbilin ko og 2 million pesos. Dili man siya bangko. Misali ko niya og nagbilin og kwarta. Sama ni ini, ang kahulugan sa ang nahigugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako, dili takos kanako. Nagpasabot nga dili sila takos sa gugma nga gihatag sa Ginoo kanako. Nahibaluman mo di ba? Natural lang kana. Nasabtan ba? O sakto kana kalit nga mingit-ngit ang nawong niining tawhana. Siya nagsagmuyo. Kinasabtan niya nga wala pa siya makasabot sa gugma sa Ginoo. Siya nga nag-ingon, ako mituo kaniya, ako nakaila kaniya, ako nahigugma kaniya. Nihilom. Busa siya mitamong sa Bible seminar hangtod sa katapusang session. Human siya makapaminaw sa ebanghelyo, siya maingon kanako, Pastor, karon ako ni nasabtan. Gigugma na akong Ginoo, labaw pa sa akong mga anak. Nasabtan niya ang gugma sa Ginoo. Kini katingalahan, dili ba? Sakto? Busa og kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato, kini talagsaon. Ang Dios gugma. O kini usa ka talagsaon nga pulong. Apocalypse chapter 1 verse 5. Atong tan-awon ang Apocalypse chapter 1 verse 5. Chapter 1 verse 5. Ug gikan kang Hesukristo nga mao ang saksi nga matinumanon, nga mao ang panganay sa mga minatay ug pangulo sa mga hari sa yuta. Atong basahon ang nisunod. Kaniya nga nahigugma kanato ug nagugas kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Kaniya nga nahagugma kanato. Ang Biblia nag-ingon, naghugas kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Ang Ginoo namatay ug gihugasan kita pinaagi sa iyang dugo. Kini nagpasabot nga iyang gihugasan ang atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Kaniya nga nahagugma kanato. Ang Ginoo namatay puli kanato ug gihugasan ang atong mga sala pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Ug nagpagawas kanato gikan sa gahom sa sala ug kamatayon hangtod sa kangturan tungod sa iyang gugma. Tungod sa iyang gugma. Busa, adunay usa lamang kahinungdan nganong kita naluwas. Wala nay laing hinungdan. Tungod sa gugma sa Dios, ang iyang gugma nahimong pundasyon sa atong kaluwasan. Atong pangitaon pag-usab sa Biblia, unang Pedro chapter 1. Unang Pedro chapter 1 verse 8 kutob 9. Unang Pedro chapter 1 verse 8 ug 9. Maayo nga ipakita kini sa screen alang sa mga kaigsuonan nga naglisod sa pagpangita dayon diha sa verse. Atong basahon. Unang Pedro chapter 1 verse 8 ug 9. Nga sa wala ninyo hikit-i inyong gihigugma, ug nga bisan wala ninyo siya hikit-i karon, apan sa pagtuo nagakalipay kamo sa hilabihan gayud nga kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya, sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo ang kaluwasan sa inyong mga kalag, nga sa wala ninyo hikit-i inyong gihigugma, ug nga bisan wala ninyo siya hikit-i karon, apan sa pagtuo nagakalipay kamo.
dili nato makita sa Jesus. Sakto ba? Apan, gihigugma ba nato siya wala? Oo, gihigugma nato siya. Kita nahigugma kaniya. Oo, kinahanglan usab natong ipadayag kana nga gugma ngadto kaniya nga sa wala ninyo hikit-i inyong gihigugma ug nga bisan wala ninyo siya hikit-i karon apan sa pagtuo naglipay kamo. Sa dihang si Jesus nabanha og miadto sa iyang mga tinun-an sa unang higayon, iyang gipakita ang agi sa lansang sa iyang kamot ug ang agi sa bangkaw ug siya miingon, kaninyo ang pakigdait. Nakalak ang pultahan apan wala niya ablihi. Apan misulod siya sulod sa usa ka kwarto. Ang nabanhaw nga si Jesus adunay lawas nga dili limitado sa panahon ug luna. Apan niadtong panahona wala si Thomas. Ang iyang ngalan Thomas. Niadtong panahona wala siya didto. Ang mga tinun-an nga nakakita kang Jesus mingon kaniya, nakita namo si Jesus. Nabanaw siya sumala siyang gisulti unya si Thomas mingon, nakuptan ba ninyo siya? Mitubag sila, wala pa namo siya nahikap. Sa unsang paagi ka mumuto kaniya, pinaagi lamang sa inyong mga mata nga wala ninyo siya nakuptan. Ako mutuo lamang kaniya ug siya akong mahikap. Matud pa ni Thomas, ako mutuo lamang kaniya kung siya akong mahikap. Kung mahikap nako siya, gawas ko makita ko sa iyang mga kamot ang agi sa mga lansang ug ikakulkog ko ang akong tudlo sa agi sa mga lansang ug ikahinul ko ang akong kamot sa iyang kilid, dili ako mutuo. Si Thomas ang tawo nga daghang pagduda. Human sa 8 ka adlaw nagpakita pag-usab si Jesus ug mingon siya kan Thomas hikapa. Siya mitubag oo bisag naguol si Thomas alang kaniya, iyang gihikap siya ug iyang nakitang agi sa lansang ug sa bangkaw. Gisulod niyang iyang tudlo sa sulod sa agi sa lansang ug siya mihapa sa atubangan ni Jesus. Si Thomas mitubag ug miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Ginoo ko. Siya miingon nga si Jesus maong Dios ko. Si Jesus miingon, tungod kay ikaw nakakita ka nako, mituo ikaw, bulahan kadtong wala magpakakita, apan bisan pa na nagpanuo. Kini nagpasabot nga kinahanglan ka nga mutuo bisan wala nimo makita, apan bulahan kadtong wala magpakakita, apan bisan pa na nagpanuo. Dili nato siya makita, dili sama sa mga tinun-an nga nakakita kaniya, apan mahimo kitang mutuo pinaagi sa pulong sa Dios ug sa Espiritu Santo nga sa wala ninyo hikit-i inyong gihigugma. The great love of the Lord, which is inexpressible, is that He took the cross. It is the power of the cross. The cross of Calvary, glorious love which is inexpressible. Kini usa ka katingalahan nga gugma ug matahom nga gugma. Sa unsang paagi nato may padayag ang iyang gugma pinaagi lamang sa mga pulong. Sa hilabihan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya, mahimaya ang kalipay. Bisan kun kita nagmaya tungod sa mga bahandi nga natigom nining kalibutan, kini maut-ut. Apan kadto maong mahimayaon ug walay katapusang pagmaya, dili kadto mawala sa langit. Unsa inyong hunahuna nga atong buhaton dito sa langit? Walay kwarta, walay trabaho. Sakto ba? Unsa ang naa dito nga atong buhaton? Unsa ang atong buhaton dito sa gingharian sa langit? Unsa may atong buhaton? Unsa? Manag-awit lamang? Oo, pag-awit sama sa usa ka langgam. Kaganihan na naog ko gikan sa rooftop. Ug ang mga goryon nagsigig huni. Naminaw ko nila kadiyot. Gusto kong isulti nga, langgam, maayo ka nga mag-awit, apan wala lang ko kasabot. Kung moadto na kita sa langit, kitang tanan sakop sa choir. Nakita ba ninyo? Kung moadto ka sa langit, kana lamang ang anaa ka. Himno, ang gugma sa grasya sa Dios mahimong kusgan og dako, inubanan sa mga manulunda. When this poor lisping, stammering tongue lies silent in the grave, then in a nobler, sweeter song, I'll sing thy power to save. I'll sing thy power to save. Oh, kini mahimong matahom, manag-awit lamang kada adlaw. Nagapasalamat ug nagdayig. Nagakalipay kamo sa hilabihan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Kini mao ang walay katapusan nga kalipay. Dili kini mahunong bisan sa tunga-tunga. Sa unsang paagi kini mahunong? Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo, ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Tungod kay ang atong mga kalag naluwas. O, malipayon ka ba o dili?
Unsa ka malipayon. Kung ako moadto sa langit, ako malipayon kaayo. Kung una-una ako kini, wala ko kabaloon sa akong buhaton, murag makasayaw kog kusa. Busa na dawat nako kining talagsaon nga grasya. Sa ikaduhang Korinto, chapter 5, ikaduhang Korinto, chapter 5, ikaduhang Korinto, chapter 5, ikaduhang Korinto, chapter 5, verse 14. Atong basahon, kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo, kay nagahukom kami sa ingon niini, nga usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Unsay bot pasabot niini? Kung masabtan nimo ang maong gugma, ikaw nabihag sa gugma ni Kristo. Adunay mga tawo, kay balaw ba mo kung nagkita ang usa ka lalaki o babaye ug nagkahigugmaay sila sa kinaunhang higayon, mabuang sila. Wala na sila kabaloon sa buhaton. Oo, ingon ana sila. Gusto ko nga magdugay ta, ang sama niini magpadayon nga mahitabo. Ang gugma ni Kristo ang nagapugos kanato. Ang pagpugos nagpasabot sa pagbihag, pagdala. Kita nabihag sa maong gugma, kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Unsa ni nga klase sa gugma? Kay nagahukom kami sa ingon niining ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Usa ka tawo. Sa unsang paagi mamatay ang usa ka tawo alang sa tanang tawo. Usa ka tawo nga si Adan nakasala ug ang tanan nahimong makasasala. Karon ang usa ka tawo si Jesus namatay ug mibayad sa mga sala natong tanan. Busa usa ka tawo ang namatay alang sa tanang tawo, mga makasasala sama kanako. Ug ang tanan apil, ikaw ug ako. Makaluluoy ang mga tawo kay wala sila makaibalo niini. Usa ka tawo ang namatay puli sa tanang tawo. Kinsa ba ang mamatay alang sa usa ka makasasala nga sama kanako? Ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Sa dihang sa Jesus namatay, ako namatay. Unsa ang namatay? Ang akong mga sala patay na. Ang makasasala namatay uban sa Ginoo. Nahuman na. Karon ang nabanhaw nga Ginoo na tawo dinhi kanako. Wala na ko'y labot sa sala. Sakto kana. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Nagapugos. Kini nagapugos. Giingon sa unang Juan 4:19, kita nahigugma kaniya kay siya unang nahigugma kanato. Gigugma natong Ginoo kay siyang unang nahigugma kanato. Gihigugma ba ninyong Ginoo? Wala. Gigugma ba gayon ninyo siya? Unsa kadako ang inyong gugma kaniya? Sama sa kadako sa langit ug sama sa kalapad sa yuta? O dili na ko mapasabot? Kita nahigugma kaniya kay siya unang nahigugma kanato. Dili kitang unang nahigugma kaniya. Gigugma nato siya tungod kay nahigugma siya kanato, igo nga mamatay puli kanato. Siya ang unang nahigugma kanato. Walay paagi nga makabalos ni ini nga gugma tinuod gayud unsa may atong mabuhat sa mga awit 116:12 unsa man ang akong ikabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako dili kita makabalos ni ana nga grasya bisan pa kun kita mamatay sa usa ka gatos ka beses alang kaniya ang maong balaan nga katumbas sa Dios nga magbubuhat namatay puli sa usa ka makasasala sama nako ug akong ubos nga lawas dili makapuli sa grasya bisan kung mamatay ako sa usa ka gatos ka beses alang sa Ginoo bisan pa man nga dili ta mamatay sa usa ka gatos ka beses kinahanglan tang mabuhi og usa ka beses alang kaniya busa ang kinabuhi sa pagtuo maong kinabuhi diha sa gugma magadto sa kalisod kadautan paglutos mahimong kabus mabutang sa kalisod mabutang sa peligro sa kamatayon alang sa Ginoo kung kita mamatay uban sa Ginoo kita mabuhi sa walay katapusan uban sa Ginoo busa unsa ang kabalak-an mao nga gigugma kanamo Ginoo sa Juan 21:15 sa dihang nabanhaw si Jesus napakita siya sa iyang mga tinun-an sa dihang gidakop si Jesus si Pedro misunod gikan sa halayo. Nakakita ang usa ka lalaki kang Pedro nga naglakaw ug miingon nga siya tinun-an ni Jesus. Si Pedro miingon, dili ako. Wala ako makaila kang Jesus.
Katulo ka beses niya kini nga gilimod. Ang maisog nga si Pedro misulay sa pagtago sa iyang katalawan. Si Jesus mingon kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo niining gabi una sa dili pa mo tuktugaw ang manok, igalimod kumo ako sa makatulo. Unsaon man ako paglimod kanimo, bisag mamatay ako dili ti ka ilimod. Bueno, human kini gilimod ni Pedro sa makatulo, mitugtugaw ang manok sa duha ka beses. Busa mipahawa siya dito ug mahilak pag-ayo. Unsaon man kana, si Pedro mismo nag-ingon nga gihigugma niya pag-ayong Ginoo nga dili niya ikalumod bisan kung mamatay siya, ug unya gilimod niya sa Jesus sa makatulo sa wala pa mamala ang iyang baba. Si Pedro lagmit wala mo kaon og manok hangtod nga siya namatay. Kung mutuktugaog ang manok, lagmit mohilak sab siya. Tingali sab dili ba? Ug unya si Jesus mingon kang Pedro, "Hay Pedro, wala ka motuman sim gisulti. Unsang nahitabo?" Nagtuo ko nga ikaw nag-ingon nga gihugma mo ako labaw sa tanan. Nahigugma ba ikaw kanako nga labi pa niini kanina? Tan-awa unsay nahitabo. Naulawan na si Pedro. Wala siya kabalo kung unsay iyang buhaton. Apan karon ingon siya gihugma ko ikaw pag-ayo Ginoo. Nasabtan niya nga ang nabanhaw nga si Jesus namatay alang kaniya. Wala gani siya masayod nga mamatay si Jesus kung ilimod niya kini. Si Pedro nahibalo nga si Jesus namatay alang siyang sala ug nabanha pag-usab aron sa pagluwas niya. Busa karon dili niya ilimod si Jesus bisan sa kamatayon. Nahusay na karon. Siya maingon kaniya, "O Ginoo, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Ginoo, nahibalan nimo. Nahibalan nimo nga gilimod ko ikaw ug nahibalan nimo nga gihigugma ko ikaw pag-ayo karon." Ingon si Jesus, "Pakanang ako mga nating karnero." Katulo ka beses siya nangutana sa samang pangutana, "Nahigugma ba ikaw kanako?" Si Pedro mitubag, "Gihigugma ti ka Ginoo." Giingon ni Jesus, "Pakanang ako mga nating karnero, pasibsibang ako mga karnero." Gitugyan sa Ginoo ang iyang karnero sa mga nahigugma kaniya. Ang Ginoo mihangyo nato sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug pag-atiman sa iyang mga karnero. Gigugol ni Pedro ang iyang kinabuhi sa pagpakaylap sa ebanghelyo alang sa Ginoo. Nag-alagad sa iglesia, miadto sa Roma aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ug unya namatay pinaagi sa paglansang sa krus nga baliktad. Si Pedro misangyaw sa ebanghelyo. Nasayod nga siya mamatay sa usa ka piho nga kamatayon. Sama sa gisulti ni Jesus, wala lamang niya gipadayag ang ebanghelyo, kundi namatay siya alang sa Ginoo. Dili lamang si Pedro, kundi kinahanglan kita magkinabuhi alang sa Ginoo, magsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo, walagad sa iglesia sa Ginoo, ug mamatay alang sa Ginoo. Ug unya makaambita sa iyang walay katapusan nga himaya. Karon ang sa mga Ginoo nga nangutana kang Pedro, mangutana kanato sa samang butang. Nini nga panahon, ang Ginoo mangutana sa matag usa nato, nahigugma ba ikaw kanako? Nahigugma ba ikaw kanako labaw pa niining mga butang sa kalibutan? Mangutana siya ug kinahanglan nimong tubagon. Tubagon og tarong ayo og pamakak sa Dios. Mingon si Pedro, "Kung wala gyud ti ka higugma kaniadto ug gilimod ti ka, karon ako naghigugma kanimo." Oo Ginoo, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Kung kita nahigugma sa Ginoo, siya nahibalo kung unsa kadako ang atong gugma kaniya. Sa unang Korinto 8:3, apan kung may uban nga nahagugma sa Dios, kini hibaluan niya. O Ginoo, nahibalo ka nga ako nahigugma kanimo. Busa kung gihigugma nato ang Ginoo, nahibalo ang Ginoo kung unsa nato siya kahigugma. Sa gingon ni Jesus sa mga Hudyo, ang himaya nga gikan sa mga tawo dili ko dawaton. Apan nakailako kaninyo nga wala kamoy gugma sa Dios sa sulod ninyo. Sa dihang si Jesus mitan-aw, ang katawan sa Israel maingon nga sila katawan sa Dios ug sila nahigugma sa Dios. Apan dili diay, nasayod siya nga ang gugma sa Dios wala diha kanila. Kung ang usa ka tawo nahigugma sa Dios, ang Dios nakaila kaniya. Kung ako nahigugma sa Ginoo, ang Ginoo nakaila kanako. Ang Ginoo nakaila niadtong nahigugma kaniya. Nahibal-an niya kung unsa ta magmahal. Kung aduna kitay laing gigugma kaysa sa Ginoo, nahibal-an usab niya kana. Unsa kaha siya ka dismayado dili ba? Kung atong tan-awon ang Mateo kapitulo 22 bersikulo 37 ug 38,
atong pangitaon kini, mas maayo nga pangitaon. Mateo Kapitulo 22, versikulo 37. Versikulo 37, verse 38. Si Jesus mingon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong hunahuna. Kini mao ang nahuna ug dakong suko. Gingon ni Jesus, sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, sa bug-os mong hunahuna. Sa Lucas, sa bug-os mong kusog, higugmaon ang Ginoo nga imong Dios. Karon unsa kadako ang iyang gihangyo kanato nga higugmaon siya? Unsa kadako? Unsa nga klase sa kasing-kasing? Sa gamay nga bahin sa imong kasing-kasing? Sa tibok kasing-kasing nga walay nahibilin sa bug-os mo hunahuna. Nagpasabot sa pagbuhat sa tanan nakong kabubuton, sa bug-os nga kasing-kasing. Sa bug-os nga kabubuton, sa bug-os nga kusog, kinahanglan natong higugmaon sa bug-os natong kusog ug kalag. Nganuman, ang Dios unang nahigugma kanato sa bug-os niya nga kasing-kasing, sa bug-os niya nga kusog ug sa bug-os niyang kinabuhi. Busa dili ba angay nato kining buhaton? Sakto nga buhaton kini kung sa katawo na higugma pag-ayo kanimo apan imo lang siyang gigugma sa gamay kung mao dili ka na mugana. Mahimo rang adunay fellowship kung magtagbo ang kamatuoran ug kamatuoran. Ang tinuod nga fellowship mao ang fellowship uban sa Ginoo. Unsa kadako ang gugma sa Ginoo kanato? Ang tinuod nga fellowship sa Ginoo makab-ot lang kung higugmaon nako ang Ginoo. Sama sa paghigugma sa Ginoo kanako, ingon ana usab ako nahigugma sa Dios. Dili ba? Mao nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong hunahuna. Kini mao ang nahauna nga sugo sa Ginoo. Mahimo nato kana isip mga luwas. Wala kini gingon sa dili luwas nga mga tawo. Gisulayan pagani nila nga pahimuslan ang Dios. Busa unsaon nila pahigugma ang Dios? Kung atong tan-awon sa Lucas chapter 14 verse 25 hangtod 29, pangitaon usab nato kini, Lucas chapter 14 verse 25, Lucas hangtod 27. Lucas chapter 4 verse 25 kutob 27 akong basahon. Karon may nanguyog kaniya nga mga dagkong panon sa katawhan ug siya milingi og mingon kanila kung may bisan kinsa nga moanhi kana kung dili magdumot sa iyang kaugalingong amahan ug ginahanog asawa ug mga anak ug mga igsong lalaki, mga igsong babae o sa iyang kaugalingong kinabuhi usab dili siya mahimo nga akong tinun-an. Bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Kung tan-awon usab nimo kini nga pulong, daghang mga tawo ang misunod sa Ginoo, sila misunod. Apan pipilara kanila ang mahimong mga tinun-an. Mingon si Jesus sa daghang mga tawo nga misunod kaniya. Kung may bisan kinsa nga moanhi kanako ug dili magdumot sa iyang kaugalingong amahan ug inahan ug asawa ug mga anak ug mga igsong lalaki ug mga igsong babaye o sa iyang kaugalingong kinabuhi usab. Apan nganong gigamit niyang pulong nga kung may bisan kinsa nga dili magdumot? Nagpasabot ba kana sa pagdumot? Wala kini magpasabot nga kinahanglan nimong dumtan ang ingon ni ana. Kini nagpasabot nga kinahanglan nimo nga higugmaon ang Ginoo labaw sa tanan. Mahimo nimong higugmaon imong ginikanan apan mahimo nimong talikdan sila alang sa Dios. Kung moingon siya sa katawo, "Hoy, kinahanglan ka mo adto ingon sa usa ka misyonaryo sa Africa." Sa pagkakaron wala tay misyonaryo sa Africa. Sa diha nga usa ka Koreano mo adto aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo, sila moingon usa ka puti nga misyonaryo ang migawas ug sila moingon palihug hatagi ko. Imbis nga magtigom og maminaw sa sermon, nangita lang sila kung unsa ang ilang makuha gikan kaniya. Busa ang mga pastor sa Africa mihangyo kanamo nga itulo lamang kanila ang Biblia ug dili direktang isangyaw ang ebanghelyo. Sa pagkakaron, adunay kitay 308 ka mga nasod sa Africa. Adunay kitay 308 ka nasod sa Africa. Ang mga naluwas nga mga pastor sa Africa sobra sa 900.
Busa gitudloan ang namo sila sa Biblia o gihatagan silang mga kahimanan sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Mingon sila nga sila mismo ang mubuhat sa evangelism. Apan ingnon ta nga adunay mohangyo nga moadto sa Africa o sa usa ka lugar nga layo sa South America o sa usa ka kabus nga nasod ingon usa ka misyonaryo. Tingali dili ko makaadto tungod sa akong ginikanan. Di ko makaadto tungod sa akong mga anak. Unsa na ko pagbiya sa akong pamilya ug moadto didto. Adunay miingon ug may usa-usab nga miingon kaniya ako mosunod kanimo Ginoo. Apan tuguti una ko sa pagpanamilit kanila nga atua sa akong balay. Apan si Jesus miingon kaniya pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan lumakaw ka ug mamantala sa gingharian sa Dios. Kung moadto siya aron manamilit pugnan gayud siya apan bisan kung kinalan silang mamatay dili nila siya buhian. Ug siya mingon sa usa numunot ikaw kanako apan siya mingon Ginoo tuguti una ako sa pag-adto ug paglubong sa akong amahan. Apan si Jesus mingon kaniya pasagdi ang mapatay nga maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan lumakaw ka ug magbantala sa gangharian sa Dios. Tungod kay ikaw buhi ang usa ka patay nga tawo makalubong sa usa ka patay nga tawo, usa ka espirituhanong patay nga tawo. Tungod kay buhi ka isangyaw ang ebanghelyo. Ang Ginoo usa ka bugnaw nga makatarunganon nga Dios. Naibalo ba mo? Alang sa Ginoo mahimong ang usa ka tawo kinahanglan mo biya sa iyang ginikanan, asawa, anak, igsong lalaki, igsong babaye nga iyang gihigugma ug ang mabutang nga gidumtan sa Dios. Naibalo ba mo? Dili tungod kay gusto na kong ilabay kun dili tungod sa Ginoo. Adunay higayon nga dili ninyo mahimo ang duha ka butang. Busa unsay inyong buhaton? Kaniadto ang mga tawo nga miadto ingong mga misyonaryo mibiya sa ilang tibok pamilya sa dihang sila miabot sa Korea. Miagi sila og dagkong mga kalisdanan aron makaadto sa Korea isip mga misyonaryo. Kung mangutana ka kung lami ba ang Korean food, wala sila kabalo sa lasa. Miari kami sa Korea aron sa pagsangyaw ug mamatay. Daghan ang namatay, daghan ang nahimong martir pag-abot nila sa Korea. Naibalaan ba ninyo nga ingon ini ang unang pag-abot sa ebanghelyo sa Korea? Bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod nako, dili siya mahimong tinud-an ko. Taas kaayo ang sumbanan sa pagkadisipulo sa Ginoo. Busa giingon ko kini sa atong mga evangelist sa atong pagpahigayon og pastors retreat. Adunay slogan sa ebanghelista, maninggit mi usahay. Mangadto kita og mangita og usa ka dapit alang sa usa ka dako nga kamatayon alang sa Ginoo ug sa ebanghelyo ug dili usa ka dapit nga maayong puy-an. Mangadto kita aron mangita og dapit nga mamatay alang sa Ginoo ug kung makaabot ta didto og mamatay, hooray, kini ang pinakamayong kalampusan. Sa Jesus mingon unsa nga matang sa matayon si Pedro mamatay ug unsa kalisod ang pag-antos ni Pedro alang sa ebanghelyo. Alang sa iglesia, bisan pa man kung akong ipaambit ang istorya sama sa gisaysay sa salida nga Quo Vadis samtang nagsangyaw siya sa Roma. Sa Roma, ang mga Kristohanon gipamatay nga walay pili. Sa panahon ni Emperador Nero sa Roma, ilang gisunog ang syudad sa Roma ug ang mga Romano nagwelga ug giakusahan ang hari sa pagpatay kanila. Apan gibasol ni Emperador Nero ang mga Kristohanon. Ang mga magtutuo ni Jesus ang nagpasiugda sa sunog ingon siya. Nahibalaan ba ninyo ang mga katungtawhana nagtigom og nagkaon og unod sa tawo ug nag-inom sila og dugo sa tawo. Ilang gipasabot ang balaang panihapon. Ang mga bangis nga mukaon sa unod sa tawo ug muinom og dugo kanang mga tawhana makahadlok. Kinahanglan nato silang patyon, ingon si Emperador Nero. Busa nahibalo ba mo kung pila ka tawo ang iyang gipatay? Taliwala sa maong kagubot, miadto si Pedro dito aron sa pagsangyaw. Ug samtang ang mga Kristohanon gipangdakop ug gipangpatay, ang uban miingon, Apostol Pedro, dili ka angay nga mamatay. Kinahanglan nimong isangyaw ang ebanghelyo sa daghang mga tawo. Busa biyai kami ug lakaw na. Mao nga sa wala pang pagbanag-banag sa adlaw, siya mibiya sa Roma uban sa usa ka bata. Sa salida sa Quo Vadis, samtang siya mibiya, adunay usa ka tawo nga kalit lang miabot gikan sa pikas bahin ug miagi kaniya. Ug sa dihang iya kinikitanaw, kini mao si Jesus. Busa siya mingon, Ginoo asa ka paingon. Muadto ko aron pas-anon ang krus nga imong gibiyaan. Mubiya ka tungod kay hadlok kang mamatay. Maayo ang pagsangyaw sa uban, apan maayo usab nga mamatay alang kanako. Dili ba ka mamatay alang kanako samtang nagsangyaw hangtod sa katapusan? Akong pas-anon ang krus nga imong gibiyaan.
Mingon si Pedro nga dili nimo mahimo kana Ginoo, ako ang moadto. Mibalik siya ug miadto sa syudad sa Roma ug mingon sa mga sundalong Romano, ako si Pedro. Siya mismo ang miadto sa mga sundalong Romano ug mingon, pati ako ang akong Ginoo gilansang sa krus. Apan dili ako takos mamatay nga sama kaniya. Busa palihog gilansang ko sa krus nga pabaliktad. Kung giingon niya nga namatay siya samtang gilansang, busa giingong namatay siya samtang gilansang nga baliktad. Sa katapusan sa Juan 21, sa Jesus mingon kang Pedro, Juan 21:18, sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, sa batanon pa ikaw ang nagsulob sa imong kaugalingon, ug naglakaw sa bisan diin ang pagbuot mo, apan unya kung matigulang naka, pagatoy uron mong imo makamot. Tingali ang Ginoo nag-ingon na niinidaan. Karon kini iyang gipamulong sa pagpaila kung sa unsang paagi sa kamatayon ang igahimaya niya sa Dios. Bisan tod si Pedro nagsangyaw sa ebanghelyo, tingali iyang gipakita pinaagi nini ang mga pulong nga iyang himayaw ng Dios. Ginoo maayo man ang pagsangyaw sa ebanghelyo apan kinahanglan ba gayud nga mamatay kami alang sa Ginoo? Sa pagkatinuod, kini mao ang labing dako nga pasidungog. Si Apostol Pablo nagsangyaw nga ingon ni Ana ug sa katapusan miadto siya sa Roma ug misulay sa pagsangyaw sa ebanghelyo didto. Walay usa nga gustong moadto dito, apan miadto siya sa Roma ug nagsangyaw. Siya gipanid-an sulod sa 2 ka tuig ug samtang siya nabilanggo, nagpadayon siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanan nga miduol kaniya gikan sa buntag hangtod sa gabii sulod sa 2 ka tuig. Sa walahi siya namatay pinagi sa pagpunggod. Sa dihang miadto ako sa Roma, nakita ko ang bilangguan diin gibalanggo si Apostol Pablo. Adunay usa ka bilangguan didto, usa ka hugaw nga bilangguan nga puno sa mga ilaga. Sa katapusan nakita nako ang guillotine, kanang pagpunggot sa ulo. Nahibalo man mo diba kung unsa ang guillotine? Kini nagpasabot nga ang ulo ni Apostol Pablo migawas ug milikid sa ingon kalayo. Dili ko sigurado kung kini tanan tinuod apan siya gimartir. Gusto gayud ni Apostol Pablo nga moadto sa Espanya ug magsangyaw. Apan dili ako sigurado kung miabot siya sa Espanya o wala. Apan nganong gitugutan man sa Dios nga magsangyaw sulod lang sa 2 ka tuig ug namatay. Maskin ako wala makasabot niini. Mahimong tugutan sa Ginoo si Pedro ug Pablo sa pagsangyaw hangtod sa ilang pagkatigulang. Apan gitugutan sila sa Dios nga mamatay pinaagi sa pagpunggot sa ulo samtang makugihon silang nagsangyaw. Wala ko makasabot niini. Apan karon hapit na kong makasabot. Oo, sa unsang paagi? Sa unsang paagi, si Apostol Pablo usa ka modelo alang sa tanan nga Kristohanon ug sa tanan nga ebanghelista. Gisulat niya ang sobra sa katunga sa Bagong Tugon, 14 ka libro. Aduna ba'y labaw pa kang Pablo? Si Jesus kipadayag pag-usab pinaagi sa tawo nga si Pablo. Sa Galatia 6:17, sukad karon, wala unta ing bisan kinsa nga magasamo kanako kay gidala ko nga pinatik sa akong lawas ang mga timaan ni Jesus. Ang mga timailhan sa pag-antos, gusto gayud ni Pablo nga moadto sa atubangan sa Ginoo. Gusto niya nga moadto dayon sa Ginoo. Gihatag ang maong hangyo. Sa ikaduhang Timoteo 6, gipadala niyang iyang katapusang sulat ngadto kang Timoteo sa chapter 4 verse 6 sa ikaduhang Timoteo. Kay aniya nagihalad ako ang takna sa akong paggikan duol na. Ang halad nga ilimnon mayo sa kahalad diin ang dugo gibubo sa yuta. Kay aniya nagihalad ako, nakigbisog ako sa mayong pag-away, natapos ko akong lumba, akong gibantayan ng pagtuo. Sugod karon nakatagana kanako ang purong-purong sa pagkamatarong. Nagihatag kanako sa Ginoo ang maghukom nga matarong ni adtong adlaw ug siya gipunggutan. Nganong gibuhat nila kana? Nabalakasab ko niini. Gusto sa Ginoo nga kita magkinabuhi alang kaniya. Apan gusto sab niya nga kita mamatay alang kaniya. Gihatagan ta sa Ginoo gugma apan gusto sab niya nga madawat ang atong gugma. Nahibalo ba mo niini? Namatay ko alang kanimo, mamatay ba usab ka alang kanako? Gusto niya nga higugmaon nato siya sa ingon ni ana.
Busa si Pablo namatay human sa pagsangyaw sa ebanghelyo sulod sa duha ka tuig ug ang basahon sa mga buhat na human ngadto sa kamatayon ni Apostol Pablo. Apan sa pagkatinud, ang basahon sa mga buhat wala pa mahuman. Ang basahon sa mga buhat mao ang mga buhat sa balang espiritu, ang mga buhat sa mga apostoles, ang mga buhat sa iglesia ug ang kasaysayan niini nagpadayon hangtod karon. Ang kamatayon ni Apostol Pablo human sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Roma sulod sa duha ka tuig mahimong gamay nga ehemplo sa 2000 ka tuig nga kasaysayan sa Kristyanismo. Nagkinabuhi kita sa katapusan niini. Ang mga tinun-an namatay alang sa ebanghelyo. Kita usab kinahanglan nga magkinabuhi alang sa Ginoo ug angay tang mamatay alang sa Ginoo. Mao kini ang katuyuan sa pagluwas sa Ginoo kanato. Kini ang katuyuan. Atong tan-awon sa makadiyot ang Roma 8. Akong basahon gikan sa bersikulo 35. Roma chapter 8. Gikan verse 35, chapter 8, gikan verse 35 akong basahon. Roma chapter 8 verse 35 kutob 39, kinsa ang makapahamulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang gagulba, kun ang kasakit, kun ang paglutos, kun ang gutom, kun ang pagkahubo, kun ang katalagman, kun ang hinagiban? Ingon sa nasulat na, tungod kanimo ginapamatay kami sa tanan nga adlaw, ginaisip kami ingon sa mga karnero sa ihawan, dili kun dili nining tanang mabutanga kita labaw pa kaysa sa mga mananaog pinagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nasayod ako nga bisan ang kamatayon, bisan ang kinabuhi, bisan ang mga manulunda, bisan ang mga kagamhanan, bisan ang mga butang karon, bisan ang mga butang sa palabuton, bisan ang mga gahom, bisan ang kahitasan, bisan ang kahiladman, bisan kinsa sa uban nga mga binuhat, sila dili arang makapahamulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kinsa ang makapahamulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Sa pagkatinuod wala kitay ideya kung unsa kanako ang pag-antos ug paglutos nga giantos sa mga apostoles ug sa mga balaan sa karaang iglesia. Dili gayud nato kini mabati, mabilanggo ba kita karon tungod sa pag-evangelize? Syempre, adunay gihapoy mga paglutos tungod sa mga lagda sa komunista o Muslim tungod sa mga ideolohikal o relihiyosong mga hinungdan. Apan gawas pa ni ana, wala na kita gipangkulata o gipangpatay samtang nagsangyaw. Kita makahimo sa pag-evangelize ug magkinabuhi sa usa ka komportable nga kinabuhi sa karon nga panahon. Kadtong mibiyahe ko ngadto sa Holy Land, akong gibisita ang nahimutangan sa 7 ka mga iglesia sa basahon sa pinarayag sa Europa. Ang giya mipasabot samtang kami nagbiyahe sa bus sulod sa pipila ka oras. Kini mao ang Smyrna, kini mao ang Pergamo, Efeso. Adunay mga dapit nga makita ug adunay mga dapit nga alagianan na lamang. Bisan pa niana niadtong panahon na si Apostol Pablo ug ang ubang mga apostoles nag-anto sa hilabihan nga kalisdanan. Gikulata, gibilanggo, hubo, gigutom, dili makatulog o makakaon, gitugnaw ug nagantos pag-ayo samtang nagsangyaw. Apan humanamong misakay nga komportable sa bus ug nakita ang maong dapit, nakabati mi og kaluoy. Samtang amo kining gitan-aw misaad kami. Oo, nasabtan ako. Sa samang paagi among antuson ang mga kalisdanan ug mga kasakit alang sa Ginoo ug sa ebanghelyo. Among antuson ang mga kalisdanan ug mga kasakit alang sa Ginoo ug sa ebanghelyo. Oo, magkinabuhi mi nga sama niini. Mao gayud kini ang among nabati. Ang kasakit, kun ang paglutos, kun ang kagutom. Ang kasakit, kun ang paglutos, kun ang gutom. Gigutom sila. Wala sila'y sinina nga masulob. Gibalanggo sila samtang nagsangyaw ug gipatay pinaagi sa pagpunggot sa ulo pinaagi sa espada.
Dili kundili niining tanang mga butanga kita labaw pa kay sa mga mananaog pinagi kaniya nga nahigugma kanato. Sa unsang paagi madaog nato kini? Tungod kay dili kita mohunong hangtod nga kita mamatay. Sa unang Korinto 15:55, kamatayon hain ang imong udyong o kamatayon hain ang imong pagdaog. Sa verse 57, apan salamat sa Dios nga naghatag kanato sa pagdaog pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kita mamatay, kita mo padulong sa Ginoo. Kung kita mabuhi ug mamatay alang sa Ginoo, kini maong grasya alang kanato. Sa dihang si Jesus namatay sa krus, ingon si Jesus, hingpit na. Ug si Apostol Pablo miingon sa wala pa siya gipunggutan og namatay, ikadawang Timoteo 4:7-8, nakapakigbisog ako sa maayong pag-away, natapos ko ang akong paglumba, akong gibantayan ang pagtuo. Wala kini nagpasabot nga pasidunggan sa Dios ang tanang tawo, bisan ang mga nagkinabuhi nga walay pulos. Ang Ginoo nag-ingon nga kadtong nangandoy sa iyang pagparayag magkinabuhi nga andam sa pag-antos, paglutos ug gani mamatay alang sa Ginoo. Ug sa katapusan hatagan niya sila og purong-purong sa pagkamatarong. Kini nga bersikulo wala magpasabot nga ang Ginoo maghatag og ganti nga libre. Si Apostol Pablo mingon sa unang Korinto 11:1, manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako sa na nag-ingon kang Kristo. Kini nag-ingon sa mga taga Korinto 11:1, manag-ingon kamo sa Ginoo. Si Jesus perpekto tungod kay siyang anak sa Dios, apan unsaon niya pagsulti sa mga tawo nga may sama kanako. Siya kay tawo mao nga gisulti niya kadtong mga butanga. Si Pedro, si Pablo ang mga tinun-an nga naglakaw ni ana nga dalan ug ang mga Kristohanon nga nagkinabuhi ni ana nga paagi na nag-ingon sa Ginoo. Atong tan-awon ang usa ka bersikulo, Ecclesiastes ug ang mga awit sa mga awit. Usa ka matahom nga ngalan. Kini usa ka matahom nga awit. Atong tan-awon ang awit sa mga awit. Awit sa mga awit 8:7. Atong dunganon sa pagbasa ang Kapitulo 8, versikulo 7, ang daghang mga tubig dili makapalong sa gugma, niyang mga baha makalumos niini, kung ang usa ka tawo magahatag sa tanan niyang mga butang sa iyang balay alang sa gugma, siya pagatamayon gayud. Kini nga gugma mao ang gugma sa Ginoo. Ang gugma nga gihatag sa Ginoo kanato, ug ang gugma sa Ginoo nga anaa kanato. Ang daghang mga tubig dili makapalong sa gugma, bisag nagulbo ang baha, ang kalayo sa gugma dili mapalong. Ni ang mga baha makalumos niini, ni ang mga baha makalumos niini. Kung ang usa ka tawo magahatag sa tanan niyang mga butang sa iyang balay alang sa gugma, siya pagatamayon gayud. Tanan niyang mga butang sa iyang balay. Kini nagpasabot nga ihatag ko kanimo ang akong bahandi. Usa ka dako nga kantidad sa bahandi. Gusa, palihog, ihatag ug higugmaa ako. Bisan pa og gusto sa usa ka tawo nga ibaylo ang gugma alang sa lain, kini katawanan. Nahibal-an ba ninyo nga ang gugma ingon niini? Tingali mapalit nimo kini pinaagi sa kwarta. Ang gugma? Ang gugma mapalit pinaagi sa kwarta? Siya pagatamayon gayud. Unsa nga gugma? Kadtong balaanong gugma, ang gugma nga walay katapusan, ang maong gugma anaa kanato. The flame of love is burning in my heart. The Holy Spirit has come. Let us give glory. The flame of love is within us. Ang daghang mga tubig dili makapalong sa gugma, ni ang mabaha makalumos niini. Bisan ang baha dili makapalong sa kalayo sa gugma, bisan kung adunay naghatag kaninyo sa tanan nga bahandi ug himaya sa kalibutan, ibaylo ba ninyo ang inyong gugma? Nakadungog kog usa ka interesadong istorya dito sa Ilsan Lake Park. Adunay isa ka babaye nga maglakaw sa maong parke kada buntag. Tingali naglakaw siya aron mag-ehersisyo alang siyang kahimsog. Apan samtang naglakaw siya, naa siya nakailang nga lalaki. Sa dihang gitanaw sa lalaki ang babayi, nakita niyang iyang panggawas nga panagway o personalidad. Ang lalaki nakagusto gayud niya. Wala ko kabalo kung ang lalaki nag-inusara na lang uminyo. Apan sa dihang nakakita siya niya, nakagusto siya sa babayi.
Ug kung tan-awon sa lalaki ang babaye, ganahan gayud siya niini. Kini nga lalaki adunahan kayo. Apan kining tawhana walay mahimo nga bisan unsa sa usa ka babaye nga adunay bana. Dili niya mahimo nga kuhaon ang babaye nga pinugos. Busa kining tawhana miadto sa bana sa babaye ug nangayo sa pagtugot sa iyang bana. Gusto gayud nako ang imong asawa. Apan tungod kay ikaw ang iyang bana, dili na ko mahimo kini kung wala ang imong pagtugot. Kung imong itugyan ka na ko ang imong asawa, hatagan ti kag 160 million pesos. Siya mingon ini. Nahibalo ba mo kung unsang nahitabo? Sa diha nagunaw-unang ba na mahitungod ni ini, nakaunaw na siya nga medyo pobre ko, mao nga kung aduna ko'y 160 million pesos, mayo kiniyaron nga makapalit kog tarong apartment ug dito magpuyo uban sa akong mga anak. Ang bana nagunaw-una matungod ni ini ug mingon siya sige. Apan ang problema kay ang babayi. Siya usa ka babayi. Naguna-una ang babayi, kining adunahan nga lalaki nagkagusto nako, mao nga mas maayo pa nga moadto ko sa iyang balay. Di man ko maluwi sa akong bana, apan naluoy ko sa akong mga anak. Apan tingali, okay ra kini kay hatagan ko niya og 160 million pesos. Busa ang babayi miingon, sige. Brothers and sisters, kung maglakaw mo, usahay mahimong makasugat mo og sama niini nga tawo. Sayop ka na, sila nag-ingon nga nahitabo gayud kini nga panghitabo. Ang tanan nga mga silingan nahibalo niini. Sayop ka na, atong hunaon ang mahitungod niini. Nakakita siya ganunahan nga lalaki, busa gibiyaan niyang iyang bana ug mga anak. Sakto ba ka na? Ibaligya ba sa banang iyang asawa tungod sa kwarta? Ay, siya usa ka buang. Ang gugma dili ingon niini, mga awit, 8:6, kay ang gugma kusganon sama sa kamatayon. Ingon sa mga awit 8:7, ang daghang mga tubig dili makapalong sa gugma, niya mga baha makalumos niini. Kung ang sa katawo maghatag sa tanan niya mga butang sa iyang balay alang sa gugma, siya pagkatamayon gayud. Ang Biblia nag-ingon, gibaylo sa banang iyang asawa sa kwarta. Gibaligya niyang iyang asawa tungod sa kwarta. Ang babayi nangita sab og adunahan nga lalaki ug mitubag og kay nakita niya kung unsa kadato ang lalaki. Gibiyaan sa maong babayi ang iyang bana ug ang iyang mga anak. Lahi kaayo kini sa gugma sa Ginoo, sakto ba? Adunay usa pa ka istorya. Isulti ko kini kaninyo sa sunod. Daghan kag istorya bahin ni ini nga gugma. Apan karon nadawat nato ang gugma sa Ginoo alang kanato, sakto ba? Og kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato. Kita karon nagmaya og nagpasalamat uban sa dili maasoy ug mahimayaong kalipay. Kun dili patungod sa gugma sa Dios, lagmit na ata sa kahiladman sa impyerno. Wala lamang kita giluwas sa Ginoo, kundi unsa kadako ang iyang gugma kanato hangtod karon. Nabuhi kita tungod kay nadani kita sa maong gugma. Nakita ba ninyo kini? Busa kita nahigugma, misunod, ug nagkinabuhi nga makugihon ngadto sa Ginoo. Aduna pa ko'y daghang istorya kaninyo sa sunod. Sa karon mag-ampo ta, among maluluyon nga amang Dios, nagpasalamat kami kanimo nga ikaw naluoy kanamo ug gigugma kami niadtong kami nga makasasala pa. Mitalikod sa Dios ug nahimong imong mga kaaway tungod sa among mga daotang buhat. Salamat Ginoo sa imong papasaylo sa among masala hangtod sa kangturan. Pinagi sa bililhong dugo sa Ginoong Hesus nga giula sa dihang siya namatay puli kanamo. Ug gihimo kami mga anak sa Dios ug giatagan kami og mahimayaong panalangin nga makasulod sa walay katapusang gingarian sa Dios. Palihog kopti og giyahi nga among makasing-kasing sa nahibilin namong kinabuhi. Hinaot nga kami mahiduo lamang sa imong gugma aron mahimo namong higugmaon ka o magkinabuhi sumala sa imong kabubuton ug himaya. Kini among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen.